Monsignorai, my brothers in the priesthood, both diocesan and religious, our dear religious sisters, our ordinandi, the Isto Magulang and the Ingo families, the relatives and guests of our ordinandi, brothers and sisters in Christ. Mayong buntag kanatong tanan. We are very happy again to witness the ordination of two of our brothers, soon to be Reverend Father Leo Isto Magulang and Reverend Father Evan Joy Laingo to the Order of Priesthood. Reverend Leo and Reverend Evan Joy, I will focus what I have to say to you. This is your moment. With your ordination today, you shall soon be called Reverend Father and Father. How does that feel? For me, there is nothing as endearing as the word Father for us. More endearing perhaps than the word Monsignor, Bishop, Your Excellency, Cardinal, Archbishop. I say that because the word Father signifies a deep relationship, a strong bond between two persons, usually between a father and a child, and in our case, between a pastor and his parishioners. A father's heart feels with his children. A father's heart bleeds when his children suffer from sickness, from hunger, or violence. I hope then that as you begin to be formally called Father today, that you will always hold this deep bond between you and the people entrusted to your care as something truly sacred. And like a benevolent and loving Father, always seek your people's well-being in relation to your work in proclaiming the kingdom of God on earth. Not the self, but your people's well-being, and always anchored in the trust of the Lord. On this memorial of Our Lady of Sorrows, my dear brothers and sisters in this Christian community, let us remember that while the Blessed Virgin Mary has many titles like Comforter of the Afflicted, Mirror of Justice, Cause of our Joy, there is nothing as endearing a title in describing our relationship with her than the word Mother. Mother. Mama. So Reverend Leo and Reverend Evan Joy, as you begin your priesthood today, as you start being greeted Father today, entrust yourself also to our Mother, the Blessed Virgin Mary. When troubled with self-doubt or unsettled by temptations of whatever nature, turn to her and remember her words, "Am I not here, I who am your mother?" Also, let us recall the last words of the Lord Jesus while hanging on the cross in the Gospel today. "Woman, behold your son. Son, behold your mother." And with these words, know, realize, and believe that the Blessed Mother will look after you and your ministry, and that you too will have to live with her all the days of your life.
And so on your ordination today, our dear brothers, may you find favor with God, and may Mary, our Blessed Mother, place you on your priestly ministry with her Son. Welcome to St. Joseph Seminary College, the home of young men attracted to become priests in the future. Welcome to a short tour of our seminary starting early in the morning until evening. St. Joseph Seminary is the heart of the diocese. It continues to produce young men, young priests to serve our diocese.
May nga po natong tanan, sulod din santos nga misa, atong ilakip sa pagampo ang atong mga intensyon. Pagampo sa Santissima Trinidad, ina sa kanunayang panabang o gusto ng santos, alang sa proteksyon, bato sa sakit nga COVID-19, yalag sa Bais Parishioners. Pasalamat, alang sa mayong panglawas, yala ni Ivy Zamora. Pasalamat alang sa magrasa na dawat, yala ni Yuyik Adante. Pasalamat sa mahal nga Birhen sa Flores de Mayo, yala ni Severina Almenso and family. Pasalamat sa magrasa na dawat ug sa mayong paglawas, yala ni Adelpa Valencia. Pasalamat kang Mama Mary, yala ni Blande Cabillon. Pasalamat sa Ginoo, Senior Santo Niño, mahal nga Birhen sa Flores de Mayo, ug sa tanang santos alang sa magrasa na dawat ug sa mayong paglawas sa tibok pamilya, yalad ni Michael and Flor Elvinia. Misa sa kalag ni Arturo ug Agapito, yalad ni Yuyik Adante. Sa kalag ni Bros Harold, Richard Sr., Richard Jr. ug Macrina, yalad ni Bobong Joren del Rosario and family. Sa kalag ni Ricardo, Joseph Ray, Nelson ug sa tanang kalag sa Purgatorio, yalad ni Adelpa Valencia. Ang tanang kasaulugan nga liturhikanhon sa pagkatinuod ang tanang Kristohanong pag-ampo anaagayod sa Santissima Trinidad ngadto sa Amahan pinaagi sa Anak diha sa Espiritu Santo. Ang liturhikanong kasaulugan sa Santissima Trinidad nagasukad sa simbahan panahon ni Carlos nga emperador kaniadtong ika-8 ngadto sa ika-9 nga siglo. Usa ka tinuyo nga misa alang sa Santissima Trinidad. Busa karong adlaw atong gisaulog kiningong kapistahan sa Santissima Trinidad diha sa pagtimaan sa atong kaugalingon sa krus. Giritok nato ang ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ug uban sa pagsaulog nato nining kapistahan, dakong kalipay sa atong simbahan nga aduna kitay mga kabataan karon nga unang mukalawat sa lawas ug dugo ni Kristo
diha sa ilang kinabuhi. Kini usa ka landumon nga itabo sa ilang kinabuhi nga diin kalawaton nila sa ilang kinabuhi sa unang higayon ang atong Ginoong Hesukristo diha sa dagway sa iyang lawas ug dugo. Kini usa ka pagpadayag sa dakong gugma sa Dios diha kanila ug sa ilang pamilya ug bilang katilingban nga Kristohanon nga kalawaton nila ang pan sa kinabuhi ug ila kining panginabuhi sa matag adlaw. Sa atong pagtak-op nining kalihukan sa Flores sulod sa bulan sa Mayo, atong ipagdayag ngadto sa Dios ang paghimaya kaniya diha sa buhat sa pagsangyaw sa iyang pulong sa kaluwasan nining maong kabataan, pinaagi sa ilang maginikanan nga mao'y unang katikista sa ilang kinabuhi. Kita malipayong napasalamat sa Dios sa gasa sa sakramento sa pagkikiuli o ilabi na gayud ang gasa sa sakramento sa unang pagkalawat nga ilang maangkon sulod nining santos nga misa karon. Ang pagtakop nato sa kalihukan sa Flores de Mayo, napakita ka nato sa hagit sa pagpabilin diha sa pag-ambit nato sa misyon ni Kristo nga dadawat nato sa atong tasatag sa kabunyag. O kini mao ang pagkapropeta ni Kristo nga pinaagi sa atong pagdebosyon kang mahal nga Birhen Maria sa patag-adlaw natong pag-ampo sa Santo Rosario. Mahidangat kita ngadto kang Kristo nga iyang anak o Ginoo nato. Karon, sulod dining santos nga misa, atong hiusaon ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios nga maangkon nato ang atong mga pangindahay diha kaniya ug ilabi na ang gisaad nga kaluwasan nga dili lamang mamahimo kitang katilingban nga matuon kundili sa kinabuhi nga uban sa Dios ngadto sa Amahan, pinaagi sa Anak ug diha sa Espiritu Santo. Uban sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, ang babayi sa pagtuo ug ang reyna sa langit ug yuta. Manindog ang tanan ug malipayong mag-awit kita sa atong pasiunang awit. Sa pagdiguma, Maria, inahan na magsama, iampo mo kami, kami ka na. Maria,
kadto, ang Ginoo managa ninyo. Anausap kaninyo. Maigsoon atong ilusunan ng atong mga sala, para mahimong kitang alidam sa paghahanap sa santos na misa. Sayot ka man, nakilalaon, lisanin ka man, sa kaayo mo. Mula upilong wakana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan na akong ipaabot Kaloy anong tangita sa Dios sa magkakaon sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon tangita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa kahitasan. Kadai sa iyang mga tao dili sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos amahan makakagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaing kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buto anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw naman ang Santos, ikaw naman ang Ginoo. Ikaw naman ang labing alam nun, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo niya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Nagampo kita, Diyos naman, nga sa pagpadala sa pulong sa kapatungunan o sa Espiritu sa kasantos na sa kalibutan,
Ipanayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag kanamo dili sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo. Ang pagila sa himaya sa tunay nga Trinidad o pagsimba sa iyang ngayon sa diha sa kaong sa iyang kahalangdon. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kaliyog manglingkod ang tanan. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomo. Si Moises miingon sa katawhan, pakisayod kamo karon bahin sa panahon nga nangagi sa wala pa kamo mga tawo, ug sa panahon sukad buhatas sa Dios ang tawo, ug pangutana sa tibuok kalibutan, kung sukad masukad, may dako bang butang nga nahitabo ug ikabalita nga sama niini. May katawhan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa taliwala sa kalayo, ingon sa inyong nadungog, ug buhi pa ba gihapon sila? May Dios ba nga misulay pagkuha og katawhan gikan sa usa ka nasod aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios? Gikuha kamo niya sa Ehipto. Nasaksihan ninyo ang iyang gahom sa dihang gisilutan niya ang Ehipto, pinaagi sa mga katalagman nga makalilisang ug mga milagro. Busa, hibaw-in ninyo ni ining adlaw ug itanom kini sa inyong kasing-kasing, nga ang Ginoo mauray Dios sa langit ug sa yuta. Busa, tumana ang inyong mga balaod ug kasuguan nga gisugo ko kaninyo niining adlaw. Aron nga walay daotang mahitabo kaninyo ug sa inyong mga anak, ug mabuhi kamong dugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo ang atong tubag. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Palihog atong usbon. Bulahan ang nasod sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong, sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Tubag. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Pinaagi sa pulong sa Ginoo, gibuhat ang mga langit. Pinaagi sa ginhawa sa iyang baba, ang tanan nilang kagahuman. Kay misulti siya ug kini nahimo. Misugo siya ug kini mibarog. Tubag. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo. Gatan-aw nganha kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga naglaom sa iyang kaluoy, aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila bisan pa sa gutom. Tubag. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo, maania unta kanamo, ang nagabutang sa among paglaom diha kanimo. Tubag. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kaya ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili maghimo kaninyong ulipon aron mahadlok kamo. Hinunua, ang maong Espiritu maghimo kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, makasampit na kita sa Dios sa pag-ingon, Amahan ko. Makihiusa ang maong Espiritu sa atong espiritu, ug magmatuod nga mga anak na kita sa Dios. Ug sanglit mga anak naman kita niya, makapanag-iya kita sa mga panalangin nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. Dugang paniana,
Mahimo kitang masig ka manunod ni Kristo sa tanan nga gitagana sa Dios kang Kristo. Kay kung makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Manindog ang tanan alang sa Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nakatarong kaluwasan, natay mo siya kapangsaran. Alleluia, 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 alleluia. Sa kanunay magkayunang Panginoon, ang mahalo-anak kong Espiritu. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Ang napulog sa katinunan miadto sa Galilea, dito sa bungtod nga patuan kanila ni Hesus. Og sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya. Bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Hesus og miingon kanila, "Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ug himoa silang akong mga tinun-an, ug bunyagi sila sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Hinumdumi, ako magauban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Manglingkod ang tanan kanimo. Karong Domingo ha mga igsoon, duha ka butang ang ato ang gisaulog. Ang unang kasaulugan mao ang kapistahan o solemnidad sa Santissima Trinidad. Ikaduha mao ang ato ang pagtakop sa ato ang pagsaulog sa Flores de Mayo, diin pipila sa ato ang mga kabataan mudawat sa unang higayon sa mahal nga lawas sa atong Ginoo, diha silahang first communion. So malipayon kita nga ana tay mga kabataan nga mudawat sa lawas sa atong Ginoo uban sila magginikanan karong Domingo ha. Domingo sa Santissima Trinidad. Nagpahinomdom nato mga igsoon nga ang atong Ginoo usa ka katilingban, usa ka pamilya. Usa ka Dios, apan diha sa usa ka Dios adunay tulo ka persona. Ang Dios Amahan, ang Dios nga Anak ug ang Dios Espiritu Santo. Mao kini ang pagtulunan nga gitudlo sa simbahan. Mao kini ang misteryo sa atong pagtuo. Nasayo ta mga igsoon nga dili maginato matugkad ang kamisteryo sa Ginoo. Kay kung matugkad na nato mga igsoon sa kung ma-fully understand, ma-fully comprehend nato ang misteryo sa Ginoo, dili na siya Ginoo. Dili na sa Ginoo kung ato gyud nga matugkad ug masabtan ang iyahang misteryo. Sumuna nga kining misteryo sa Santissima Trinidad dili gyud nato ni siya masabtan
sa tinibuok yun nga pagsabot kay misteryo man siya. Ang ato karong kasaulugan mga igsoon dili kabahin sa pagkamisteryo sa Santissima Trinidad. Kundili ang atong gisaulog mao ang relasyon tali ning tulo ka persona. Tulo ka persona nga nagkahiusa. Ang tulo ka persona nga dili gayud ni siya mabahin-bahin. Naay kanta nga nagkanayon, glory to the Trinity, the undivided unity. The Father, the Son, and the Spirit are one, from whom all life and goodness come. Himaya sa Santissima Trinidad, dili sila mabulag, magapabilin silang maghiusa diha sa ilahang tulo ka persona unsa may nagbugos, unsa may nakapahiusa nining tulo ka persona. Walay lain maigsoon ang ilang gugma sa usag-usa. Nasayod banda kung naay gugma na bagay kahiusahan sa. When there is love, there is always unity, oneness, solidarity, and communion. Kung wala na gani ang gugma, atog yung mapaabot nga mabungkag yun ang kahiusahan. Kung ang magtiayon, ang bana o asawa, dili na gani magkahinigugmaay, dili na gani maghigugmaay, unsa may ato ang mapaabot sa ilahang relasyon, kay magguba gyud ang ilahang kahiusahan. Diba? Mabungkag ang ilang kahiusahan. Ang mahitabo nga ang banag asawa mahimong estranghero sa usag-usa. They become stranger to one another if there is no more love between husband and wife. When there is no more love between parents and children become a stranger to one another. Nahimo silang estranghero sa usag-usa. Ang mga ginikanan, dili na makailag maayo sa ilang mga kabataan, o ang mga kabataan, dili na po makailag maayo sa ilahang mga ginikanan. Nganuman, kay nawagtang naman ang gugma. Kung wala na gani gugma sa to ang pamilya, wala na gani gugma sa tong panimalay, mga igsoon, biya sa tong katilingban, na, sige na lamang tag-away. Diba? Magsige na lamang tag-away. Magsige na lamang tagtungluhanay. Mag-init na ang ato ang bation sa ato mga kauban sa balay. Kung wala na ang gugma. Ang Santissima Trinidad nagpahinumdom kanato nga kung ana ang gugma, ana ang panagiusa. Ang nagahom sa relasyon tali sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, mao ang gugma. Tungod sa gugma sa Amahan ngadto sa iyang anak, iyang gihatag ang tanan nga iyaha ngadto sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo. Ug tungod sa gugma sa anak ngadto sa iyang amahan, gihatag ni Kristo ang tanan ngadto sa iyang amahan, pinaagi sa iyang pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang obedience to the Father. Ug tungod sa gugma sa amahan ug sa anak, ilang gihatag ang Espiritu Santo diri kanato sa iyahang simbahan. Mo na ang maigsoon sa akong nag-iingon, bisan tuod wala na ang atong Ginoong Kristo. Wala na siya diri, di nato makit-an ang iyahang lawasnon nga pamayhon, ang iyang lawasnon nga presensya, apan nagapabilin si Ginoong Hesus sa iyahang simbahan. Diha sa gasa sa Espiritu Santo, ang timaan siyang gugma alang kanatong tanan. Mamitang sa Ebanghelyo niyon siya, hinumdumin ninyo. Hinumdumin ninyo ako
magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mga igsoon, mituo ba ta nga ang atong Ginoo, ang atong Ginoong Hesukristo, nagauban ka nato niining ato karong panahon, pinaagi sa Espiritu Santo. Padayon, ang Santissima Trinidad nga nagauban kanatong iyahang katauhan, kay maumani pasalig sa ato Ginoong Kristo. So kining Santissima Trinidad nagpahinumdom nato mga igsoon nga ang relasyon mahimo lamang nindot, patsada, beautiful kung anaa ang gugma. Kung mahanaw na ang gugma diha sa atong relasyon, magmala, maguga, magkwarisma, ug mamatay ang relasyon. Kung ang gugma mauhanaw o mawagtang na, mamatay gayud ang relasyon. Kay unsa man di ay naghatag og kinabuhi sa usa ka relasyon. It is love that gives life to a relationship. Unsa magoy naghatag og kinabuhi sa relasyon sa magtiayon, di ba ang gugma mga igsoon? Unsa magoy naghatag og kinabuhi sa ato ang panimalay, sa atong pamilya, ang gugma man sa ginikanan o mga kabataan. Unsa magoy naghatag og kinabuhi sa simbahan, ang gugma man nga atong gipakita sa atong mga kauban sa simbahan. Unsa may naghatag og kinabuhi sa atong relasyon, sa atong kasilinganan, dili ba ang atong gugma alang kanila? Kung mahanaw na kining gugma, mamatay gayud ang relasyon. Munang karong hapon na mga igsoon, ang ato mga kabataan nga mudawat sa mahal nga lawas sa atong Ginoo, ang ilahang pagdawat sa mahal nga lawas sa atong Ginoong Kristo, maoy pagpahinumdom sa atong mga batan-on, sa atong mga kabataan, nga tungod sa gugma ni Kristo, iyang gihatag ang iyang mahal nga lawas ug lugo diha sa bayhon sa pan ug pino. Kung mga kabataan sa iyong dawaton, ang lawas ni Kristo diha ni anang gamay nga ostias, puti nga tinapay, puti nga pan. Kanang inyo karong dawaton nga tinapay, nagtimaan sa presensya ni Kristo, diha ninyo, diha natong tanan. Mata sa inyong pagdawat sa mahal nga lawas sa atong Ginoo, mao kini pagpakita ni Kristo sa iyang padayon nga pagpakita sa iyang gugma ninyo natong tanan nga kanunay mudawat sa mahal nga lawas ni Kristo diha sa atong santos nga pagkalawat. So mga kabataan sa kinahanglan inyong dawaton ang atong Ginoo nga puno sa pagrespeto sa kay ang atong Ginoo ningon man nga kini mao ang akong lawas. Sa dihang gitukod ni Kristo ang sakramento sa Eucharistia, ang misa, bikuha siyang pan, iya kining kapananginan, og iyahang giapod-apod ngadto sa mga tinud-an mingon, kini mao ang akong lawas. Wala di agad siya maingon nga kini mao'y simbolo
sa akong lawas. Ug mikuha siya bino, ug iya kining gipanalanginan, ug gihatag ngadto siya mga tinun-an ug miingon, kini mao ang akong dugo. Wala siya moingon nga kini mao ang simbolo sa akong dugo. So hinaot unta kamo mga kabataan sa inyo karong pagdawat sa unang higayon sa mahal nga lawas sa atong Ginoo. Inyong ipakita ang inyong taas nga pagrespeto niining mahal nga lawas sa atong Ginoo. Makighiusa karon si Kristo diha ninyo pinaagi sa santos nga pagkalawat. Magkahighiusa si Kristo diha kaninyo pinaagi ning sakramento sa Eucharistia. So, hinaot unta mga kabataan sa nga di mo malimot kanang ostyas nga inyo karong dawaton. Mao ang presensya ni Kristo. Inyo karong dawaton ang iyahang presensya diha sa pagkalawat. Timaan siyang dakong gugma alang ninyo ug alang sa simbahan. Hinaot maigsoon nga kining Santissima Trinidad nga atong gipasidunggan, magpahinomdom kanato. Unsa kabililon ang gugma diha sa atong relasyon. Kung anaa ang gugma, anaa ang kalihipay, anaa ang kinabuhi. Kung anaa ang gugma, anaa ang panaghiusa. Dili gyud kita magkabahin-bahin kung ang atong relasyon gigamhan yan ang gugma nga gipakita samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Palihog manindog. Ato karong ipadayag ang atong hiniusang pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa Dios ang amahan makagawom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug di makita. Nagatuo kami sa Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios na matuod. Gianak dili binuhat usag kaniya sa amahan. Pinagi kaniya na ngaymo ang tanan, tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato, gilan siyang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa ikatulog adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay o ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahalog sa anak, dungan sa mahalog sa anak, gisimba siya o gihimaya o gisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Binunyagan sa ngalan, samahan, sa anak o sa Espiritu Santo, kita nahimong mga anak sa Dios, isip, tinuod nga mga sumusunod ni Kristo. Makaadto kita karon ngadto sa atong amahan uban sa dakong pagsalig ug mutuaw kita sa pagingon mahigugmaon namong Dios dungga kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan magkahugop aron mo danag siya sa hingpit nga kahiusahan sa Santissima Trinidad
ang katilingbanan sa gugmaong Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Nga ang atong mga kaparian, ilabi na sila Father Nilo, Father Roman o Father Conrad, magpabilin dinha sa kamatinud-anon sa ilang bukasyon ug magpuyo diha sa nabuhi sa grasya sa Dios, nga puno sa paglaom ug pag-alagad sa katawhan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Nga sila nga nagdumala sa tawhanong katilingban ug nagpakanaog sa atong mga balaod, magtuman sa mga balaod nun, magtuman sa mga balaod nun sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, ilabi na ni ining dakbayan sa bais, makabaton na sa hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Nga ang mga kabataan karon nga mohimo sa una nilang pagkalawat, maghatag kanila sa dakong kahingok sa pagkamakanunayon sa pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, nga magdala kanila ngadto sa pagpakigsuod kang Kristo nga atong Ginoo diha sa ilang kinabuhi nga mao ang tumong sa katikeses. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Nga ang mga ginikanan sa kanunay magtudlo ug magiya sa ilang mga anak sa pagpuyo sa kinabuhi sa pagtuo nga Kristohanon ug pagpalambo niini sa ilang kinabuhi ug nga maangko nila ang mga gasa sa paghigugmaon ug pagtagad sa ilang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Nga ang mga katikista ug mga magtutudlo magpakita sa ehemplo sa ilang gitudlo diha sa ilang kinabuhi ug hatagan sila sa grasa sa pagpaubos ug pagsabot sa ilang mga kabataan nga gitudloan. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Amahan, sa paghalad namo sa among mga pag-ampo, hiniusa kami, hiusaha kami uban sa Espiritu, nga nagpuyo dinhi kanamo ug uban sa anak, among manluwas o Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod ang tanan alang sa atong paghalad. Nag-agan ang ohay sa trigo, sa pirasong pa,
pag-apo-kapo, aron ang among iyong sakripisyo. Dawat mo ka sa Dios sa mahal na karagaw sa tanan. Alang sa paglayad o maya sa kanala, alang sa pagkakasalanan, sa pagkakasalanan sa simbahan. Santo sa Ginoong Diyos damo, pinagi sa pagsampit sa imong ngalan, kini mga halad sa among pangalagan, o pinagi ni mo ang aming atuloy ngayon nagkasalang kanimo. Kinihabong ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manatan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat ka sa Ginoo natong Diyos. Santos na mahal Diyos na hayong pagkagaw sa tanan. Ang ngayong patarong ngayon na magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanan natin. Kay ikaw upan sa imong anak sa Espiritu Santo, may usa ka Dios, usa ka Ginoo. Dili sa kausa ka persona, kundi sa Trinidad, sa usa ka kinaiya. Kaya ang gituhuan ko namo may tungod sa imong bayan nga gipadayon nimo. Mausa ang gituhuan namo may tungod sa imong anak ug sa walay kalainan may tungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namo sa matuod ug walay kinatubang pagka-Dios, simbahon namo ang tulo nga nagkalain persona ug sa kausa sa ilahang inaya ug sa kasama sa ilahang kahalagdon. Kini ang ipalayag sa mga anghel o mga arkanghel, ingon man sa mga kerubin o sa mga serapin, na sa walay punong nagatuaw matang adlaw, sa usang katulog sa pag-awit sa Panginoon. Diyos sa kadahoban, puno ang langit. O Diyota sa imong himaya, Hosana sa kaitaasan. Dagon ang nagamhin sa ngalan sa Hosana sa kahigkasan. Mangluhod ang tanan. Santos, kanikaw Ginoo, ang tuburan sa talang kasantos. Ipadalangin mo yung Espiritu ang pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kanilang kadamo nga lawas sa dugo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, ikuha sa iyong para. Ipasalamat kanimo, ikikas, o ihatag nito sa mga tulong alupino. Nawagan ninyo matanan o kada. Kay kini, mawang lawas kay tugyan. Alam kanino. Sa samang bagay, tapos ang panihapon, ikuha siya sa kalis. Ipasalamat ko ng pag-usap. O ihatag nito sa mga tulong alupino. Gawa na kini, o pag-uhap ka mga tanan, di ka din. Kaya hindi mawagkani sa aming dugo sa bagong tunay na kasabutan.
ang dugo kay Lula, alang sa ninyo o alang sa tanang mga tao, aron na magsala ang kapasay. Buhatan kini, aron paghando ka natin. Kini ang misteryo sa pagtulog. Ang paghandog sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahanap kami kanimo amahanan ning pan sa ginabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa, ni Julito, among Obispo, ug sa talang mga pare. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, ilabi na ang mga kalag, nga among ipahanungdan ning santos nga misa, malaumon nga mabanhaw sila ug ang talang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon ug ang ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ka na kanimo makalgaw nga mahal. Diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan ng mong himaya, hanggang sa katuran. Amen. Amen. Panginoon, aton yusaon ang atong mapagkapog nato sa amahan, ginamit ang mga pulong na gibilin sa atong manunubos. Umabot ka na mo ang imong gingharian. Ang imong pagpun, hinisayuta, maingon sa langit. Ang kalaman na mo sa matagaglan. Ang lakat na mo karong aglawan. Upasaluha kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasalanan. O bilin mo kami, itugyan sa Panginoon.
Inunualuwasan kami sana utang. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaong kayo sa tanang kasamo. Sabna nga napaabot kami na malawang sa pagmalag ng sa Kristo ang aming manunubos. Ang kahumugang himaya, ang pusakang tulan, Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Malausab kanin. Ato karo ipakita ang ibaan sa atong panagigsoonay. Kalinaw na itong kanang kalinaw ninyo niyas gawas. Peace be with you. Panginoon Yesu Kristo, ang Kordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, ulahan kang tanan ng ginamit alang sa pagtitiis sa Ginoo. Karon ang kalawat niya sa atong pari, mao ang atong mga First Dominican sa bansa ng Magdalena. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. Makayon tanamo sa lawas ug kalag Ginoong Dios namo ang pagdawat ning sakramento ug ang pagila sa Santisima Trinidad ug sa unasahong ayo sa tagsa sa persona kini among pangayo ni ating Kristo among Ginoo. Karon ato lang pagatuon ang ato ang pagkuruna o relasyon sa tumahal na Birhen. So, kaya nga muna sa paglilipod. Ang mahal nga Birheng Maria, dili mahimo nga mahimulag sa atong pagkakristyano. Sukad pa sa sinugdanan, uban siya ni Kristo, gikan pa sa iyang sabakan, sa iyang pagkatawo, hangtod sa iyang kamatayon. Sa dihang nakabig na ni Prinsipe Constantino o Reyna Elena sa pagkakristyano, ila usap nga gipasidunggan ang mahal nga Birheng Maria, kay siya man ang inahan sa atong Ginoong Hesukristo nga namatay didto sa krus. Putli uyamot nga Birhen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami kanimo kay ikaw man ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawa nga ang among mga pag-ampo, sukad karon, nagasaad na kami sa pagdibusyon kanimo o pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala, mabiyaan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong may gugmaong anak. Ug aron among kining madangat, halaran kakaron namo nining mga pagpangukapaw sa among kasing-kasing, nga among ipainungod sa imong matamis nga ngalan, Maria. Maghimaya ka Maria, Reyna sa langit, inahan namo o ginahan ni Jesus. Imo man kami karon ug sa gihapon, o Maria, iampo mo kami. Maaghop uyamot nga inahan sa Dios, ug inahan man usab namo. Hinumdumi nga kaming mga laot nga kaliwat ni Adan imong gipanganak sa tiilan sa krus.
yamot nga inahan sa Dios o ginahan man usab namo. Hinumdumi nga kaming mga laot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Kitang tanan, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Anak nga pinalangga sa Dios nga mahan, pangayua ang Dios nun niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Rayna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagsaulog kanimo sa gahom sa among mabangis nga kaaway. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Ikaw, putli nga esposa sa Dios, Espiritu Santo, idangat kami sa among Dios nung esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinanglanon, sa kaayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming mga makasasala sa imong langitnong panabang, ug tambungi nagadayeg kami kanimo sa among makalilisang nga oras sa pagtinga. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Ang mahal nga Birheng Maria, giila nga rayna sa mga apostoles, o bituon sa kabuntagon, o the morning sun. Ang 12 estrellas nagapadayag sa 12 ka apostoles nga sumusunod ni Kristo nga nahimong sukaranan sa atong pagtuong Kristiyano, ug nag-ila kang Santa Maria nga ilang rayna ug ato usab nga rayna. Diya sa atong pag-ila sa mahal nga Birheng Maria nga inahan sa anak sa Dios, og nagpasidungog kaniya ang rayna sa tanang binuhat dinhi sa yuta. Himuon nato karon ang pagpurong-purong kaniya bilang rayna sa langit og sa yuta. Kini pagahimuon sa atong rayna Elena og Rey Constantino uban sa atong kura paroko Reverend Father Nilo Torres. Noble Virgin, may our dreams
Atong tagaan sa masipang pakpak at ang mahal nga Birheng Maria, atong inahan. Palihog manindog ang tanan. Sa atong pagpasidungog kaniya bilang rayna sa kamulakan, niining maong bulan sa Mayo, halaran nato siya karon sa mga bulak nga puno sa gugma o pagpaubos uban sa atong rayna Elena o Rey Constantino uban sa mga first communicants o mga ginikanan ug kanatong tanan nga niya dinhi karon nga mitambong niining atong selebrasyon. Iawag namo tong mga daay dalang bulak sa paghalad. Hail Mary, Queen of Flowers, we offer our love songs to God. So much splendor, your beauty, it lingers, God's presence shower our hearts still warm. Hail Mary, Queen of Flowers. As roses, red roses, and yellow, accepted forever and ever. Your sweetness lingers as time goes on. Hail, Holy Mother, our Queen of Flowers. You are the gentle drop of rain, refreshing our lives that have been dried up. Shower your freshness on us all. So for a lifetime, even beyond time, we will sing to you our love and God's peace from above. Move on, moving for Sa dakong pagpaubos, pangayoon nato sa Dios, pinaagi kang Berheng Maria, nga mahuptan nato ang hiyas o bertod sa usa ka matunud-anon o matinumanon sa kabubuton sa Dios, diya sa atong pagka-Kristiyano, mangin kitang tanan, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ka sa mga babaeng nga tanan, o bulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Amen.
Kini maong kalihukan, dili magmalampuson o magpakahuluganon kung wala ang mga ginikanan sa atong first communicants nga mihatag og panahon sa pagtudlo sa ilang mga anak nga maoy pagtubag nila sa programa sa evangelization o ang paghimo sa family catechesis dinhi sa atong parokya. O sa mga ginikanan sa atong Reina Elena o Prinsipe Constantino 2021 nga mipaambit sa ilang panahon og mga anak alang niining mga katuyuan, ang ngayon laman nga ato usab nga ilhon ang pagpasalamat ang tanan nga mihatag sa ilang panahon alang sa kalampusan niining maong kalihukan sa bulan sa Mayo 2021. Gihangyo ang tanan sa paglingkod. Ato karon ang iyon ang atong Vice President nga si Brad Ayan Cabio alang sa iyang pagpasalamat kanatong tanan nga miapil o miambit nining maong atong kalihukan sa bulan sa Mayo. Ato siyang sugaton sa masipang palakpak kalihok. Mayong hapon atong tanan. On behalf of the Parish Pastoral Council, ako mitunol diha kaninyo sa amoong dakong pagpasalamat sa inyong pagsuporta nining atong programa, no? Ang Flores de Mayo nga ato kining gipahimo or gipang gibuhat every May. Salamat kayo kaninyong tanan, ilabi na sa atoong mga Marian devotees, no, sa pagkanunay nga pagsuporta, pag-lead sa rosary every 3 o'clock. Ang atoong mga katikista nga niya karon, I know nga some of them wala nagpa-team out tungod sa ulan or sa hitabo nga pandemya, pero salamat kaayo sa inyong kanunay, no, pagtunol sa inyong suporta. Especially sa atong mga kaparian karon, spearheaded by our parish priest, Reverend Father Nilo Torres. Salamat kayo, Father. Salamat kayo sa kanyang pagsuporta. Ang atoong choir, ang ipanguluhan ni Dr. Mayas. Salamat kayo, Sir. Ang atoong mga altar boys, no, ang atoong ICT coordinator sa Parish Pastoral Council nga mo'y naghatag karon sa atoong live, no, nagfacilitate sa atong live coverage. O sa mga ginikanan, sa atoong mga communicants, daghan kayong salamat, no. We know nga dili sayon ang pagtudlo, no, sa inyong mga kabataan, especially nga nianing pandemya karon, lisod kaayo, no, pero kanunay kumong suporta dinhi namo, mo daghan kayong salamat. Mga ginikanan usab sa atoong Reina Elena o sa Prinsipe Constantino o kaninyong tanan, nga di na namo ma-mention tanan, daghan kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsuporta. Adia Super Mariam, o ngadto kang Hesus, nga atong Ginoo, pinagi kang Beren Maria, nga iyang inahan, ug ato usab nga inahan. Palihog mangluhod ang tanan. Orasyo Impirata para proteksyon sa kontra COVID-19. Maluluyon o mapanguron nga mahan, ania kami nang iliupo sa imong panabang, nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19, nga nakapabalaka og bisakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo, uban sa dako mong gugma, nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot, pagwagtang sa sakit o kamatay. Liguna nga mong pagtuo o paglaom, nag-ampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagan ang tambal aron muhunong ang pagkuyanap niini. Napasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna, pinagi sa paggiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyoni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Mag-ampo usab kami sa mga nagalagad sa masakiton, inubanan sa ilang kanas o kaluoy, ug usab matagan sila sa kahimsog sa panglawas ug hunahuna, kaligon sa ilang panaad, ug labaw sa tanan, ipailayo sila sa maong sakit. Nagampo kami alang sa mga gisakit, nga unta mahibalik na ang ilang kahimsog,
ug nga maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton, ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya nining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan, o pagtabang niya atong nanginahanglan. Nga unta, pinagi nining pandemya, ang pagpakabana o paghigugma, ngadto sa tagsa-tagsa, mauunta ang mugiya, padulong sa kausaban o pagkabalaan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak, nga buhi og hari uban kanimo, diha sa panaghiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kangturan. Amen. Nangaliha kami sa imong proteksyon o balang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw ka namo ang among mga pag-ampo panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa makatalagman o mahimayaon o balahang Beren Maria, ang Rayna sa langit ug sa yuta. Amen. Maria, dalangpan sa masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calonsud, San Nicolas de Tolentino, palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo manaag ninyo. Manaw sa kami. O Ginoo, kaluoy ang imong katawhan. Ito kung kanamo ang kinabuhian, ang maayong mga butang, nga magdala kanamo kinadha sa kinabuhi nga walay katapusan, gaya ng giandam alang kanamo. Kini among pangayo kilati ni Kristo among Ginoo. Amen. O madami kayo ang Diyos na magagaw sa kanan, Abahan, Anak, Espiritu Santo, ato ng lahat ng Santo ng Misa, dahil ato ang ugma o kalinaw ni Kristo. Paisoon, mayong hapon ka natong tanan, malipayong Domingo sa Santissima Trinidad. Daghang salamat kaniyong tanan nga isalmot aron ini atong karong nihimo nga pagtakop sa Flores de Mayo na himong pagpalampuson sa mga Pilipinanas, sa mga kabataan o sa mga katekista. Daghang kayong salamat. Viva Santa Maria! Viva! O Maria, sa Pilipinas, panaligin kami sa mga katanahagman. Agad kami na to sa manluluwan, si Kristo na anak mo, o ang among kagawasan. Upang inawa kini among mga pag-apo, gagikan gayot sa kasing-kasing namon. Mga pagtuaw panibasurong pagpangaliw ko, luwasa kami sa dayong kasubong. O Maria, na sa Pilipinas. Isunod na to ang pictorial sa atong mga First Dominicans with our parish priest, Reverend Father Nilo Torres. First Dominicans, kurang atong Laina Elena, Sensitive Constantine.